Foto-foto. Foto-foto. Kinota. Chila ito. May kinonso na kam nung mat sa mga. Okay. Ang lại nó không. Kisal ta. Puta na yan ah. Ito. Kita nang minsan now. Am dia ni mau sakit tu na. Gam lâu được pas. Diam. Ai tu? Nak kaya mana ada dia? Sebenarnya. Kenapa? Apa sila tahu wadam. Kota. Boleh tu. Nagano sense film na daw. Sabi,